kita na yung rough road. Dito lagi. Dili dire. Wah, gabi ka bugnaw. Shout out dia si Melchor TV. Wala ning magyuli ang akong home burner nga single. Pre. Di sa palayo tagamay no kay yun na natin mga nabalitaan nga about sa Dutin na you know Yo, another places to shade today and our destination is Claveria, Misamis Oriental, going to Magsaysay to visit a newly opened cafe with Chef's Latagaw as our riding buddy. Alright. Chef's Latagaw sa biyahe ng lasa. Sabay ni guys, salamat na safety mong magbiyahe. Salamat kayo. And along the way, magtambay takadyot sa mga pwede na tumalagan. But before that, I'd like to shout out sa ato mga newly subscribers from Tagum City, Lanao del Norte ug ban pa. Thank you all for the support and stay tuned. Love you. Karon ta mo kapit. Sa? Apple. Oh, Para pagulit dito. Palit ko na to. ikaw unsa may mauna ni mga pagkaon? Murag magsugbal lang ta karon siya pa. Og nihapit takadyot diri sa ilahang public market para sa lutuonon unya sa area nga among tambayan. Thank you. Kapalit na sa palitonon para lutuonon na ni chef. Busy kaya pong area dali. Dalan dali. Ay kay mandi man ituod. So while kabiyahe para di ta maboring, magpadula ko para sa ako mga subscribers. Patog yung mga support na ako. As a thank you na ako sa paghatag time sa pagtanaw. So as a thank you sa inyong to your support sa akong channel, magpadula ko. So I'll be asking a question regarding sa ako ang previous nga video, and whoever gets the answer first to comment down below sa exact answer will win a 100 pesos GCash. Gamay ra for now, at least baga tanaw lang ka, nakakwarta ka pa. So from now on, every time nga mag-create kong content, I will add game, question and answer game para sa ato ang mga supporters. Napauna na yung yapon. So for now, usa lang sa amo kadaog. This will be a test. Kauna pa man ako nga buhaton eh. So here's my question. Ang tanong. Unsa nga anime term or name sa usa ka butang sa anime nga ginganlan ako similar sa amo ang abangan nga cottage. Giapilangin ako og picture gali. Unsay ngalan adto sa anime term. So sa clue, Dragon Ball anime, one of the things sa anime nga similar sa amo ang abangan nga cottage. So comment down below sa makatubag. First come first serve. For now, isa lang sa makadaog. So this is my way of saying thank you sa katanaog yun full sa akong video. In my next video, mautanan na po ko about sa ani nga video. So katong mga nakatanaw karon, watch it until the end kay randomly mag-pick man ko og scenario nga akong himuon sa my question. It could be name of the object or a name nga akong na-mention, o ang sa makadaog, might as well mention the name sa next video nako para makabalo manot nato gikinsay nakadaog sa atong padula. This is also a way for me to say kung nabaginitan ako og full sa video, di ba? Nagtanaw lang ka, naka-GCash pa ka, kadaog ka 100 pesos. So basic pohon kung kalawian ta sa Ginoo, baka
maka-extra ta gamay, especially this coming December, my birth month. Pwede nga duwagan ako ang winners, duwagan ako 5 ang makadaog, pwede makadaog sa akong badula. Isa sa mga sikat nga tambayanan diri sa Claveria ang ginatawag nila nga Claveria View Deck. Kung nangita ka og nindot nga spot to stop by from a stressful week, Claveria View Deck is the perfect escape. Diri lang ni sa Route 955 sa Lanisi, Claveria. Kani nga spot gives you a breathtaking view of the mountains nga mura kag naa sa taas sa langit. Ug aside sa view nga gina-offer sa lugar, available sa ilaha ang makabusog nga pagkaon ug ang lamian nga pampainit sa bugnaw na kasing-kasing na panahon. Dili sa kalas og ano kay kutsara na, at the same time tindur pa. Sport. Beef tapa with egg. Then sekwati. 75 na guys, sulit na kayo. So total ni kanilang 135. Okay, 60 man ang water. 60 mga sekwate. 75 din ang tapsilog. Ulit na kayo. Ug sa dili ra kalayuan gikan diri, Hiraya Farm Escape. adunay lain sab nga mga resto na pwede nato tambayan. Isa na ana ang Hiraya Farm Escape. Ug makita sab nimo nga dili pud paulahi kini. Kay Instagramable gihapon ang mga lugar ug atubang gihapon kini ang kabukiran sa pika sa dapit. Makakita na yung rough road. Ang problema ni ang pagmulan. Iligyas ini for sure. Hinahinay kita dre. Daggo nga ba to? Pero kaya ra. Sakto na eh. Your destination is on the left. Hala ka. May ba nangutahan na ta ba? Siya unahan pa. Pero dire ka kay pasulod ganina. O ba? Uh-oh. Baklay lugar dia. Beli ba sa butang motor? Balik tayo, wala ka doon eh. Ato, panguntahan na ta sa kwan. Balik tagadyot. Para manguntahan na. Nagsali mo ang among mapa. Ligyas kinig ulan dre pre. Ligyas kinig ulan. Boss, pwede mo na? Asang nasaad falls dre? Dito ra agi? Dili dire. Gida pagi mo dire sa mapa? Dito sa sir sa kani. Unahan pa? Kanang may makita naman tulay diha. Tunay ka ratula. Una. Kabalo ba mo nga diri sa Claveria, ubay-ubay sad kadaghan ang mga waterfalls? Ug matud pa nga may kabat sa sobra 200 ka buki ni, ug ang uban wala pa maili sa kadaghanan. Di ka mapulag kinaligo. Ug isa na ni ana ang atong gibisita ang Nasaad Falls nga hastang gamay lagi. Anyways, kini nahimutang sa Parbugas, Claveria, Misamis Oriental. Ug kung nagplano mo mutambay diri kauban ang inyong mga higala, pagmuta na lang mo una sa saktong dalan kay si Google Map. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kinakaabot adres sa Nasaad Falls.
Walay tao. Walang katao-tao dito. Eh, clear ang tubig oh. Siguro dili busy diri kay Charon. Kay Monday, weekdays. Di magway tao man. Oh, wow! And we're here. Kita niyo sa likod, ang cute na waterfall. So nailibit lang gamay siya. So mo-consider gyapon nimo siya nga waterfall. Kay ni natagak man siya. Ni fall man siya. Anyways, sada kay siya nga area. Good spot siya. Diri sa mo ang gi tindugan. Diri may mag-set up. Nice. Wah, gabi ka bugnaw. Sulit ra kayo, 10 pesos ang entrance diri. So, I suggest maani mo diri weekdays gyapon. Kay kung maani mo diri og weekends, posible nga daghang tao gyapon diri. Luto tang inasal karon nga walay subag-sugba. Inasal nga wala gisugba sa baga. Dayon sekreto reveal. Sprite ang lasa. Ay, magic sarap. Baka naman. Alright. Di sa palayo tagamay no kay yun na natin mga nabalitaan nga about sa Dutin na you know ay nana. So kung mo dire, this is what you are going to expect. A beautiful scenery. Hindi nga unig dagganta. Pero kung hindi nga ni so ulim ba nga ng istorya uning fun experience the beauty sa lugar. Ulan lagi kunter ni mani. Huwag tsada liguan di ang ubos. Dragon Tail. Kung trip sad nimo magpakaskas imong tuhod og nawong sa dalan while magpakitang gilas imong banking skills. Ang sikat nga dalan sa Claveria tuhingo og Route 955 Road ang isa sa mga nindot bisitahon. Tungod kini sa mala MotoGP ang kurba sa dalan nga gikalingawan og agi sa mga kamote riders. Moto riders. Ug sa wala madugay, nakaabot ra jud ta diri sa magsaysay para masusit na nato ang bagong cafe nga gitukod. Ang Starlight Internet Cafe and Snack nga naa diri makita sa Purok, Mauswagon, Kibungsod. Ug sa wala damha, gibungat sa ato ang kanyag sa mga lugar ug nga wala masayang nga to pagani. Kadili lang lamian ang ilang mga affordable nga mga pagkaon, kundili aliwalas bud kaayo kini tambayan. Nakaabot na kita dire sa ilahang coffee shop. Grabe ka sagkamabol ang ilang area dire. O kung trip nimo ang surfing or games while ga food trip, Starlight Internet Cafe and Snack lang sa Kalam. Nalingaw na ka, busog pa ka. Dop, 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 yes, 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 dip, stibidi, dip, stibidi, double, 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 yes, yes. O kung trip pud nimo ang magkaon daplin sa kadagatan, diri sa Hingoog Bay, pwede ninyo hapitan. Nagalanlaing klase sa pagkaon ang pwede ninyo mapilian. Abot ta diri, kapit ta diri sa The Bay Hingoog.
Baywalk na dre. Ano? Ang area. Kapit mo dre. Na yung mga daghang galinya nga mga pagkaunan dre. Mga seafoods. Ikan pa dito na dito. Ang to dito. So oras mag-close ni. Ngari. Kami mag-ano dito. Swansea. Tanan na. Tanan na. Kung makagi mo diri sa Tingog, try nyo hapit diri. Init kay lang sa baho. Ang tawag mo. Subukan niya. James, Salamat. Salamat.